Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maun just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Kailangan mamatay ka. Nelson, utang buot. Ayaw intaw nagbuhata. Mamatay ka! Ayaw! Nong, ako may imong gidunggap, Nelson. Panuwid ka! Ikaw may nagtawdangan sa tanan! Sulbahis ka! Iyo pa imot! Nelson, pagbari ko sa akong gapos. Idana! Pagaling, Nelson, paspasi. Yan na, hindi na Idana! Dali, managan ta. Kinalan nga makapalahiray ta din eh. Tana. Sige, tara! Dagan ka mo! Dagan mo, dagan! Balik mo sa akin! Dagan! Honey, bangun. Unsay nahita po. Galit ang nawalan sa itong palimot. Ang ako nahinumduman. Nga kalitong miuyog ang yuta o kusog kaayo. Unya doon ay kusog kaayong buto sa tibuok palipot. Human atuan ako may hinumdum sa sunod kinahita po. Parehas nagnasinati. Pero, nga naman kahaturo ni. Human ba ato murag nigaan na karon ang akong paminaw. Nagtuo ko. Nagkabuang sa tuloy-tuling. Di ba, ikaduha naman yung nahita po? Ubito. Og nahinumdum ka nga human ni ato. Gibati dayon nga daghan ang namatay nga sundao o kapulisan. Gusto. Sila ka ni Papa. Mo na rin ni Sandrop sa kung huna-huna, Ronnie. Wa kahit na utang nahitabo nila, Ronnie. Sir, doon na gid to ko sakop nga nakalalasay. Yang uban, samdan. Manduya nga itong mga sakop, Badong, nga pabalikon sa agi. Di nang padayon, sir. Kitara, Badong, ang padayon. Ang ato orang mga sakop mo'y atong pabalikon. Oh, sige. Nadalang si Makoy og si Bistre. Aron kitang upat mo'y magkuyog. Arreglado, sir. Oh, uy. Yun na. Hala. Di ba si Sir Nelson na, sir? Uy, tuod. Si Nelson ka na. O kauban niya si Idana. Uy, hala. Naaslan doon, sir. Sir Nelson! Idana! Badong, Papa. Iho, anak. Salamat sa Ginoo nga nabalik ka. Pero, Sir Piping, wala tayo angay kabalak ni Nelson. Naluwas na siya tungod kay patay na si Tuling. unsa? Ha? Oh, Patay na si Tuling? oh, patay na siya. Napatay siya ni Nelson. Unsa? Salamat din taon sa Ginoo. Na nasulbad na yung taon ng problema. Ay, salamat. Wala tayo angay problemahon pa ni Tuling, Papa. Sige na, mamalik na sa ato. Og ipahibaw na to sa tanan ang maayong balita. Sige, Badong. Tana, mamalik na tangtanan sa tungagi. Ito! Mga kauban! Tala mo, mga kauban! Salamat kayo dyan, ha? Ayo, Dana. Salamat. Nganong daghan naman kayo ng tao sa gawas? Salamat kayo, Dana. Dasla si Danog si Nelson. May balita sa tanan nga patay na kuno si Tuling. Unsa? Si Iyo Tuling patay na? Mo man balita sa tanan. Murag imposible nang mahitabo. Sige lang. Akong klaro dito. Malitas palibot kung unsa gyud ka tinuod kini balita. Klaro ha, Ronnie. Siguro akong tinuod bagyo ng ilang gibalita sa tanan. Kay kung tinuod ang balita,
mas makaayo na nato. Mao bitaw. Mas pabor gud unya kayo nato. Ilabi na nga ni ara nato ang agati. Muduyog tas ilang kalipay. Kung tinuod ng ilang gibalita karon. Atong susihon gani. Tara. Ato na to sa papa. Dako kayo nga akong pasalamat sa imong balaan og kaisog sa pagluwas nako, Idana. Dili ako ang nagluwas ni Nelson. Ikaw ra ang nagluwas sa imong kaugalingon. Pasaylo ako sa tanan ako nahimo. Wa kay angay ipangayon ako og pasaylo, Nelson. Tungod kay wa kay sa. Ikaw, ako, kitang tanan. Biktima lamang sa kabuang ni Tuling. Oh, tinuod na. Pero magpasalamat gihapon mi nimo. Kay kung dili patungod nimo, tingali magpabiling huwaw ang dagway sa palibot kon. Magpabiling hari hangtod karon sa Tuling. Tinuod na, Nelson. Pero dili gyapon ta angay mo kumpiyansa ini mahay kayo na. Tungod kay naa gyapon sa palibot nagpahipi ang atong mga kaaway. Ha? Unsay buot nimo ipasabot, Idana? Wa pa mahuman ang dakong away. Tungod kay gihuptan gihapon sa mga daotang tao ang bato nga agate. Unsa? Idana, pasabta kun ni anang tanan. Wa ko magsabot niya ng imong gihisgutan nga bato nga agate. Tugahan na lang ti ka sa lakbit saysay mahitungod sa bato, Nelson. Sige. Andam kong maminaw nimo, Idana. Nag-istoryahan na namin ni Mayor og ni Hippie. Og dako na tong utang kabubuton ni Idana ang tanan tungod sa iyang balaan og kaisog. Nabunto gayud niya si Tuling. Kami sad, Papa. Garabugit kaayo nato. Og dako ang ato pasalamat ti Idana. Kinahanglang maghimutag ka sa ulugan, alang sa atong kadaugan. Og pasidunggan usab nato si Idana. Angay lang yung hatagan nato og dakong pasidungog si Idana, Papa. Kinahanglan nga mahibaw usab si gobernador ini. Ang tanang mga kadagko ang opisyales. Kinahanglan muhatag ta og pag-ila og pagyukbo ni Idana. Ato yung sa ulugon ang atong kadaugan. Batok sa dautan. Malipayon kayong tanan ni Dana. Labi na nga, dia daghan kayo ang nangaayo. Human sa kusog kaayong linog. Bitaw. Tinuod na Idana. Maunay sagad sa kong naistorya nga murag doon na kuno ng guwa nga daw tang espiritu sa ilang kalawasan. Maunay akong giingon sa tanan, tiya. Tungod to sa itong nga hangin nga mitakboy sa kalawasan sa mga tao. Maulagay. Basta lanoy, maugunay akong namatikdan day Danay. Pero mamay na lang kay nasulbad na yun ng problema, ha? Ang kamatayon ni Tuling, tiyo. Dili pa mo ay hingpit na tong kagawasan. Tungod kay naagihapon sa atong palibot karon, nagpahipi ang mga traidor sa katilingban. Kinsa ba ng mga tawhan na imong gisgutan, Idana? Wa pa ko mahibaw kung si kinsa, tiya. Tiyo. Pero maabot ang higayon, nga mahibawaan raon niya ang ilang mga tinaguan. Maulagi. Sa ito pa, di pagyuday hingpit nga nakabot na itong kadaugan. Wa pa, tiyo. Di gihapon ta angay mo kumpiyansa ini mga higayon na. Kinahanglan nga magmatngon ta kanunay nga dili ta mabiktima sa mga kaaway sa atong palipot. Ang buot ba nimong ipasabot, Idana? Posible bang masubli gihapon ang sama sa gibuhat ni Tuling? Posible kaayo, tiya. Uy, Og mas kuyaw pa unya ang mahitabo sa palipot. Ginoo ko. Maulagi. Kinahanglan nga may baw sa sila si Sir Piping o Sir Nelson Bay na. Bitaw. Kinahanglan pa'y bao na to sila, Idana. Kung doon na pa man din hibiling nga sobra pas kabangis ni Tuling. Naibaw na si Nelson sa tanan. Ako na siyang gisultihan bahin, anak. Mao nga, kitang tanan, dili kita mo kumpiyansa. Kikulbaan naman hinoon kung kalit sa mong gisulti, Idana. Gisulti lang nako ninyo daan ang mga posible pang mahitabo sa unahan, tiya. Tiyo. Maulagi. Wala ba yun katapusan ng tanan pag-andos na to, Idana? Doon na, tiyo. Unsa magahingpit nga kasulbaran ano, Idana? Sultihin may palihog. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!